Jangan pa kunara jud ka dire. Mama mo day pa. Ika ba ganiyar tika gipangita sa imong manghod ba? Nya. Asa mo rin imong manghod? Wa jud ko kita dito dapita. Kibaw ka delikado kini dili kay sapa. Wala day sa balay pa. Mangita ka ko kunapa dito sa balay. Ika ba nabuang jud ka nagdapat jud ka cellphone. Sus ika ba grabe hiliga jud mo laki. Kibaw ba kung unsay utok mo ha? Sige na pa eh. Sige po inaunsa pagtar. Basi naala to akong manghod dito pa. Basi na si Janjan dito oy. Kunapa sa balay mo ari ka ko mangita ko. Ika akong gisugo papangita tunya diri ra day ka. Sana kay kabot-abot diri laki. Wala jud ka mo tagam. Kibaw ra ba ko kung unsay isyu mo sa una ha? Ha? Ano lang pa eh. Sige na pa. Pagkakas na ako. Sus! Ika ning padungon na ning anak ka. Di liwat samahan. Guwapo pero seryoso. Jan! Asa man niya akong manghod? Di mo pati hindi ko ni mama. Di ko ito makitaan. Jan! Jan! Sayasat ng bata eh. Jan! Asa man ng bata eh. Jan! Yan! Jan! Yan! Jan! Yan! Uy, Jan ka ha? Yan! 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 Oh no! Yan! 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 Oh my Yan! God. Yan! Yan! Di ka gikano nga dadam ka na. Nangayo si imang ani kay gikan na siya nalibang dito sa tabi. Siyempre, wives, baya jud kay hagunoy ka. Kita na oy. Yan! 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 Oh, wapo to ng bataan. Yan! Buang oy sayang kayo. Buang sila. Buang sana. Bau. Ulitaw pa man ang buang ah. Ito, sagot. Nawa siya. Buang siya mao. Wa di man tam kaingon nga nag-drugs na siya kay di man na anak di di ba. Hindi man kada. Bukan na ng bataan. Asawa kanya day. Oh no! Luyang si Sir sa. Gusto mo kasi Sir. sir. Hoy, mga day. Hoy. Dili ka masagdiin. Manilid ko kinsa jumawahay pa. Pahuway pa ko kay. Kasi pagkarasa sa pao. Sige magpanaygon. Dili ba Uban ka pwede mo tong si Sir kani agi. Uy kayo, uy. Ay da. Di tuloy kay iham sa tong tinuyuan mong ninato to siya. Kay Ano ngano kabot ano na si sir? bukan lagi po. Hangol man katong babae ko bagsige man to og er og babae na nadaot man to kay ang babae nga pag er mga baho man kay mga talir be. Hala, mauna hinungdan na. Uy, makabuang daig bahog tala. Ay makabuang siguro na kasi sige gunahon na og ngano wa ka panghugas ba. Basin mauna agiton siguro niya pod. Anak pod siguro. Pwede hula lagi. Ex mo ko. Ex mo jisa? Ha? Ikso no si Sir di. Kailan di tani?
Ano, wa ka tubag, wa ka tingog. Hindi mo ex. Nagkakuyog sila sa una ba? Nagkakuyog ko, nagkakuyog na sila sa una ba? Basin, basin mao ni hinungdan. Ha? Basin ay kay hinungdan nganong nalisod. Nabuang, ano na buang si Cesar? Baho sa inghong tayo. Basin. Oh. Ato wala na. Uy, kaya ato wala na. Kaya ako ba lang siya may gusto niya. Hala. Jesus, Mauli ay ha, Cesar? Basig ay mulian maron ako makatilaw na Uy, guna. nga, Patilawa anak niya hugasi. Oh, panahon pa. Ibasa na rin mo ron nagipangita. Basa iya mo ron pakilaon sa nagpangkat. niya. Ingon ato ang naon ni Saryo. Para man mauli ang sa pagkabuang. Ligo daan limpiwan Grabe daan. nakatangtang sa Cornelio ng baho. Siguro. Dati na dito yung baho ah. Oh, awa. Pangugas sa dito ka? Mao siguro nangulis mo siguro ganun. Pangugas sa dito ka? Ay, mahal kaluod ka. Alam mo,